Muna nga kita mahigalan itong programa kay daghantag mga listeners hasta ni mga kaparian na minaw nato. Muna nga kinini ang ato lang ganing klarohon ni atong komentaryo mga sukit dig paminaw. No kanuna ang kay lisod bang kayo mahigala nga kon. Kinato klaro-klaro lang gyud ni base mahigala sa atong opinion o base mahigala sa mga legal basis nato. No. So karon nagubot magong Senado. Ano yung tanay pagkuan ha? Pagklaro. Okay, doon ay warrant of arrest. Nga gi-issue ang International Criminal Court. Klaro na na. In fact, ang niangko na ni ana ang ICC nga nakagawas gyud sila og warrant of arrest, secret kuno kini nga pagkagawas day. Ngadto pa day November last year. No? Batok mahigala ni Senator Ronald Bato de la Rosa. So, okay, klaro na say warrant of arrest. Unya kini ni ang in fact si Trillanes mo ay nagpakita mga kagalaan sa warrant of arrest. Mayon taog ang gobyerno na lang gyud mo pakita day. Okay? Para pagkuan na sad ba? Civilian mo Trillanes pagkakaron niya mo man og kuan sad ba? Kana na ang DOJ ang kuan wala gyud. Wa gyud nangangkon mahigalang na ay warrant of arrest. So medyo lain sa paminawon nga unsa man ang ICC day dito nag-coordinate ni Trillanes. Atol niya agi katawa mga sukit dig paminaw. Okay, klaro na ha, dunay warrant of arrest. Unya gi-issue batok ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Ang pangutana na karon, kana bang maong warrant of arrest enforceable ba na diri sa Philippine jurisdiction? Mo na dakong pangutana. Kay nagubot manguta. Pero ani unta ni pagkalaki aron nga dili ta magubot lang gyud. Sige, ani unta lang ni kay lisod man kay kaghap BI mga kagalaan nagubot man dito sa Senate although pa mahibaw unsa ning kalakiharon. Pero kinsa may nag-deploy din ng mga Marines. Kinsa man din nag-deploy ng daghang mga pulis. O gato mga taga-NBI although sa moangkon mahigala pero naamay kinini ang na flashlightan mga kagla na may namatay mga videos ana. So ano yung tala ni? Doon ay warrant of arrest. Ang question karon kana bang mga warrant of arrest pwede ba nang ma-enforce atong nasod diretso? Ang tubag mga kagalaan, kani klaro-klaro ha, punto por punto lang. Natay itong kaugalingong konstitusyon. So natay kaugalingong konstitusyon, ang Article 3, Section 2 sa Bill of Rights, nag-ingon gyud niya ang maka-issue og warrant of arrest, mao lamang mahigala ang atong Philippine judge. Dunay upat ka mga requisites ana nga maka-issue og warrant of arrest. Ngano man namang gutay kagawasan mga kagalaan. Usa na ka constitutional rights. Now, kung doon na may warrant mga kagalaan ang ICC, gusto man nilang i-implement, ipaagi na to sa atong korte. Karon si Senator Bato de la Rosa, nisaka naman Supreme Court. Unya ang Supreme Court ni mando sad nga within 72 hours, patubagon ang mga respondents. Na may mando ang Supreme Court. Ato lang sa huwaton. Unsay decision Supreme Court. Kalisod man kayo, nagbuto-buto kagabi mo namin mga matay ka ni kalakihaday. So ang ato lang rule of law ta, civilized society ta, inanaon ta lang pamagi. Whatever decision Supreme Court, niini makikila anara nila, unsaon nila pag-decide, ato lang silang i-follow. Ana na lang. Para dili ta mga higala kwan, no? Kasabutan na ay balaod, kay bawa ta mahigala mo explain anang balaod, pero whatever decision Supreme Court, ato lang tahuron ang Supreme Court. Kaya na naman, Supreme Court in bank has given respondents 72 hours to comment on Senator Ronald Bato de la Rosa's urgent manifestation with omnibus motion. So ang Supreme Court, mimando na. Waton tala na Supreme Court niya. Unsa may sulti Supreme Court, ato lang tuuhan para dili na lang tamag ko na. Umingon Supreme Court niya, okay, dakpon si Bato, okay, sige na lang, para nga di ta magdako anang kalakiha, way mga matay day. Umingon Supreme Court nga dili, because mo ni ang nakaingon sa Constitution, ato sa tahuron Supreme Court. Kaya kanagod mga higalang warrant, mga kagalang nga issue sa ICC, dili na automatic nga ma-enforce atong nasod. Ako i-explain ninyo ha. Ang ICC ni pagawas og warrant of arrest batok mga higala ni Vladimir Putin. Ang Russia, sovereign country mi, way maka-under na mo. So si Vladimir Putin asa ba? Dili mo tuo si Vladimir Putin ni anang ICC warrant of arrest. Straight to the point. In fact,
ang Moscow nga trial court sa Moscow may pagawas og warrant of arrest, ang ilang mga judges sa ICC may pandakpon day. So dili mo matog Russia kay madakpan mo dito. Kay under mo jurisdiction sa Russia. Ano man, dili sila mahigala. Sovereign country man mi, lahi mi. Di mi under ninyo. Hasta po ng Amerika, di labaw pa na di magpa-under. Si Netanyahu sa Israel, giisyuhan sa og warrant of arrest. Kisamay mo dakop. Nga mulaban man mga higalang Israel, kami raamo maning og dunay sa ni dili namo, kami may mo disiplina. Nung ka nga lain mga higalang foreign country ang mo disiplina. O tarawa, kana si Ayatollah Ali Khamenei, kana mga higalang supreme leader sa Iran, nga ang iyang mga tao magrally mahigala, kini factual man na mga sugid ti pamilya. Unsa man day po isa atong Ali Khamenei, mabitaw na mga Iranian nabahin bitaw na sila. Doon na mahigalay, uyon kang Ali Khamenei, karon namatay no sa Ali Khamenei, yan naman ang anak na nagdaron. Naiuyo na ay supak. Nga naman, kadto sa Ali Khamenei, doon na po ti mga babae na nga gipang hilabtan. O doon na mahigalay mga tao nga magrally dito, gipang hilabtan sad. Although magkalahi tingalit ang opinion about anang Iran o US nga problema, dahil sa ang isyo mga kigilan. Pero muna yung mga panghitabo, kaya ba sa ICC nga dakpo na? Dili. Kaya bakit sa may mudakop? Wala. Because ang ICC wala sa iyang kaugalingong pulis. So mahinungdan nga kanang ICC, inig-order niya og warrant of arrest. Under sa Rome Statute, under Article 59 sa Rome Statute, mo coincide siya sa atong konstitusyon. Og imong basahon mahigala in harmony with the Rome Statute. Unsa may giingon? Nga ang Rome Statute mahigala mo ginimando nga moagi mo sa inyong local courts. Unya nga to manghigalang konstitusyon mo ginagbutyag sad nga dili. So kanang warrant of arrest nga ipagawa sa laing nasod, dili na mahigala valid dili sa Pilipinas unless moagi siya og recognition diri mga kagalaan sa atong korte. Straight to the point. Na karon na may mando Supreme Court. Gipa tubag naman sa within 72 hours ato lang paabuton. Ilisod kay magkagubot tay nga mga matay ba. O ako mga higala may patambagon ni bato ana karon paabuton lang na. Og naripon sa mga atat na atat nga dakpon sa bato paabuton lang na. Ini kahuman og unsa mangaling okay, i-follow na lang na para way kinabuhi may higala nga makalas. Straight to the Kay point. lisod man kayo. Ba't kung imong palawman pag yun mga kaigalan, daghan man eh. Tinuod yung ka mga higala nga si Bato, kinahanglan na yung dali-dalion pagdakop sa pagkakaroon or tungod na ni ka nagsingabot ng impeachment para maibanan mga higala o number of senators ang habig mga kaigalaan ni VP Sara. Straight to the point. Kanang pagtunga bitaw ni Bato diha mga kaigalan, ako naman nagika-explain nga tungod na sa voting nga dunay change of leadership nga mahitabo diha mga kaigalaan sa Senate. So, ang ato lang ani para malikayan ang gubot, rule of law lang ta, follow lang ta unsa man. Ang Supreme Court may final arbiter, bisag unsa ka maayo mo argue sa mga lawyers. Ako isip abogado mahigala na ako kaugaling ng arguments. But lisod man kay na sa tay paminawon. Ang Supreme Court mo eto paminawon. Kung sa isulti Supreme Court, follow lang ta para way gubot. Kay lisod man kay limang kakagabi mga sukit dig paminaw. Na-appeal me this newsroom way tulog. Kay unsa ba mahigalang buto-buto na mahinoon? Ha? Pagka adlawan pa, daghan ang mga Marines nga gideploy. Unya dito sa hawanan sa Senate, doon na pa ganito mahigalay, manifestation gani, may hatag pa gani, may speech pa ganito spiya kay Tano, labot po mga kagalaan lagi sa mga post ni Lacson, paghuman, nagbalik po mahigala og lantugi si Robin Padilla pa mahuman ni ilang Kiko Pangilinan, ambot og doon ay mga tao po mahigala mga komedyanting uban, away baka ng ila diha agyod sa kwan or baka wa pa ni maka-move on sa ilang relasyon ni Sharon. Ay pananglitan gani og away kuno ni mahigala kang kuan. Away diha, pag away mga kaigalaan paduol na yun sila si gitabang sa mga senador. Kung away ni mahigala nga love triangle, dapat si Tulfo tay naa. Si Tulfo kuno mo patunga og naa magaling kay mo man gustong Tulfo kini mga away mahigala sa magtiayon.
Kini mga comments sa to mga higala, mga comments mga netizens nga maisog na ng mga tulpo ug mag-away magtiayon. Ilala sa lang comments kay wa kuno katingog ron. Dini mga issues mahigalang dinagkong issues. Na mao ni karon no so atong balikan og duna mga higalay decision Supreme Court atong tuuhan. Pero 72 hours pang gihatag Supreme Court man tingala tagabi nganong gilusob naman kagabi. So karon duna ni mga pagpanghimakak mo ni mauna at ipadayon na unsa may nahitabo mga kagilan kagabi. Si Kundi Batak atong reporter migala sa Senate perting kurata. Straight to Okay, the atong point. dugangag pasabot ha. Simple lagi na kayo. Kanang order sa ICC kaya mo coordinate sila sa ato nila nga gobyerno. Di man sa pwede mo suod lang dayon manakop og atong citizen. Palira na to mga kagilan ba kita Pilipinas. Og dunay silingan na to. Ibutan ta Malaysian day. Taga Malaysia ni as Pilipinas. Ang doctrine sa criminal law, doctrine of territoriality. Pananglitan usa ka Malaysia national silingan man to na. Nakasa sa Pilipinas, andi na sa atong jurisdiction. Kay dili man sa nihimog krimen. So ang muisyo warrant ang ato mga higalang korte, i-implement na sa pulis, dakpon sa atong pulis. Pero, kung kanang maong Malaysia National, kasa dito silang nasod, ang ilang nasod may muisyo o warrant, mao mga higalay mo dakop. Di pwede nga kita sa Pilipinas mo dakop, ta total silingan na to ni. Kisa may mo dakop, nga di man ta pwede, ang atong pulis di man kasuod sa ila, na may ilang kaugalingong pulis. Sa airport palang daan, maharang di ba ka pwede madag armas. Nigabot ni mo sa airport ng ano na, naman may usa ka team ni pulis gikan sa Pilipinas. Ngano man nami dakpon. Inana ka simple na ha. Nga mo-coordinate ka gyud. Di man pwede dili. Kay ang ato kita na atay pulis Pilipinas. Og doon tay mando, doon tay order ang atong korte implement as pulis Pilipinas pero kanang atong pulis Pilipinas kutobras Pilipinas. Di pwede na mga nag Singapore manakop lang kalit dito day. So kung na kay valid nga warrant kung naa sa Pilipinas na kasa, pero ila dito, dili ila na ng jurisdiction. So mo ning ICC, nasa lay warrant, wa sila pulis. Bisag nasa lay pulis dito sa Dahigday, kutob na dito. Ang mga rin ng ilang pulis, mga higalag manakop. Makasude na sa atong airport manakop. Pareho kita natay mga pulis, kumplito man ta, namatay mga Marines. Pwede din nato dadon na itong mga pulis sa Singapore. Mag-uniform o pulis dito niya. Mga ito magdag complete battle gear. Dili na maharang sa airport. Mga itong pulis nga magbakasyon. Dili mag-uniform. Way armas da. Kaya na. Surusuroy Singapore. Sayo naman na sabton. Muna kining ICC warrant. I-recognize sa atong korte. Yan na kasimple. So karon naa na may ICC warrant. Confirm naman na. Ipa-recognize na. Na may mando ang Supreme Court in bank. Nga niingon nga patubagon within 72 hours, paminaon ta lang. Nya unsa may sulti Supreme Court ato lang sundon kay palaway gubot. Whatever sulti Supreme Court, ana lang. O moingon Supreme Court, okay, kinahanglan dakop gyud ba to, okay. Ato lang sa mga higala mangitag iyang depensa dito kay di ta mosugot mga kagilaan nga mobana ang dugo na Senado day. Naunsa man Pilipinas. Mo na ingon si Senator Alan Peter Cayetano, this is the Senate of the Philippines. Mao ni ang nahitabo. Muratag na himong kwan ba ni dagan sa bato dito mahigala dinaganay kay aron makaabot session hall para makabutar unya paghuman di ay naunsa naman tandaga na ani nawa naman ang atong rule of law hinon aning kalakiha. Sa man tingala kay tagaghapon asa man tudong ang kwandong di ba in full battle gear to kasamang ni Mel? O kani in full battle gear ngano man nganong ni nani man ngano ni suod man sila diha nga legislative department man ni. O kisa may nag-deploy ani nila, mga Marines man kuno ni mga sukit dig paminaw. Unya, doon na mahigalay, miingon si, o kada asa man klaro man na kayo, nya karon niya uso na kanong internet, naana, makubiran mahigala, tanan, maka-video na mga sukit dig paminaw. Unya, tingala ta mga kagilan, taod-taod, dito ang mga reporter sa RMN Manila, buto-buto na dito, dayon mga kagilan, asa man tong kang Kundi Batak dong. Be, kani. Ato na yung reporter na assign sa Senate. Audio. Sige. Arrestin or ipa-aresto si Senator Bato de la Rosa. And then maya-maya din nakita natin lumabas na kasama yung mga staff, yung kanyang abogado, and then may mga tauhan din ng Senate Sergeant at Arms na kasama si Senator Ato Bato ng de la reporter Rosa. sa DZXL. At sumakay sila sa elevator. Yun lamang dahil itong elevator na to, hinaharangan din kami kanina
So, anong nangyari? Why? Anong paakyat? Okay. Ulit. Tatakbo ulit tayo. Ato mga reporters, uban sa mga reporters, uban. Oh, dinaganay. Tumatakbo tayo mga kasama. Hindi ko alam kung anong meron sa second floor. Kundi batak, Senate reporter na to. Anong meron sa second floor? Dulo. Ay, anong meron? Sino na hinahabol natin? Sino na hinahabol natin? Hindi pa rin tayo sure, mga kasama ko, ano yung hinahabol natin. Okay, interview ba to? Sus, gubuta. Mga reporters town. Kailangan ba lumabas? Oh my God! Nagkabaril! Nangihina ako sa gat! Nagtatakbuhan sila. Tapos nanginginig kami. Pumuputok ng baril. Teka, natakot ako. Oh my God. May pumuputok ulit. Natatakot na ako. Lumabas. Oh my God, sunod-sunod. Bakit ganon? Bakit sunod-sunod? Mama! Ate! Nagkakaroon na sa labas! Mga kasama, hindi natin alam kung ano nangyayari. Bakit naputukan? Nakikita natin mga kasama na nagkakagulo. At may narinig tayo maputok ng baril. Tapos pinipulsa na makapasok. Ate! Lalabas! Pwede sa labas na! Exit na! Hindi kami makakalabas! So grabe, lubat-lubatan mahigala mga reporters kagabi eh. Ha? Kanigo mga reporters sa Senate mahigala dili ni anad mahigala i-deploy og mga war zone. Mo na nga kwan. Nanamukay ako pa. Oh. Asa man to usa ka angle dong names. Ato pakita to usa ka angle names. Biya ka tong usa ka angle ko no. Nakakatawa sa Okay, sige kani usa ka angle. Sige be.
Nahimong war zone ang sinit. Sus marusit. Kaya daghan mga Marines, mga pulis. Unya nagpabuto ni wa madakpi day. Siya lang ng kalakihan. Oh, kadaghan na na. Okay, atong paminaw balik ha. Pila magkabuto to tanan? Kadto mo kwanto? Rifle to gigamit ato. Single fire lang gigamit. Daghan tong butuha. Dili siya rapid fire pero kuan siya. Semi-automatic. Kalawa ha, atong analisar og dugang ni mahigala. Ngano man dakpi ni hain man ning tawhana kisa may nagpabutoan kay ingon man mahigala. Dili kuno gikan sa gobyerno. O dili gikan sa gobyerno, daghan man taga gobyerno naa. Nay mga Marines, nay mga pulis, nya nausa man to nagkalusot lang tog kalit. Maka tingala tag mahigala ha. Sige atong tagag pagtagad standby lang sa kay gisinyasan na tayo nga magmanila sa ta. Kuha na tong mga updates hikan sa RMN 558 Manila. Standby lang sa mo, mobalik tas tuldugan pa mga komentaryo ron taon. Standby.